your safety or even your life is at risk, even by just scrolling on Facebook or TikTok videos or watching and playing online games through your phone. To be safe in using the internet, let us know the online safety skill. Nga sa ang pag-ML, pag-Facebook, pag-TikTok o pag-YouTube. Unda nga sad ang pag-modyol kadali. Kahibaw ba mo nga halos tanang bata makamauna mo gamit og cellphone? Ultimo ang 1-year-old na bata kahibaw na. Shocking, di ba? Karon aduna ako ipaila-ila kaninyo nga duha ka mga dalaga nga eksperto sa paggamit sa online social media. Sila si Miss Churel o si Miss Grace. Is an expert and a social worker of a non-government organization for the children survivors of online trafficking. She graduated Bachelor of Science in Social Work. Everybody, Miss Amazing Grace Salitrero. Hi everyone! I am your Ate Amazing Grace. Pwede na di ko din yung tawag Ate Amazing. Mo din natin nood akong pangalan, Ate Amazing. And I am one of your speakers para sa karon nga webinar, ang ato ang online safety skills. But before ta magstorya nga unsa din yung mga skills ni siya, nga among itudlo ninyo, auto sa hunahon-naon, nganong kailangan man ta og safety skills? Unsa man di ay ang mga panghitabo ron nga nanginahanglan man ta aning safety skills? Okay, so I will share to you about ang mga impormasyon nga nakuha namo kabahin sa online child exploitation karong panahon na. Okay, did you know nga more and more Filipino children are being abused and exploited on the internet? Sa 2018, the Department of Justice Office of Cybercrime received 579,006 cyber tips for the online sharing, resharing, and selling of child sexual abuse images and videos. In 2019, 418,422 cyber tips were recorded. So makita na to nga ni-decrease siya of 100,000, around 100,000. But pag 2020, we have seen a 260% increase since the start of the lockdown. Okay, ato ning tan-awon sa atong sunod nga, ato ning hagpatod sa sunod nga slide. Online child exploitation reports in the Philippines surged amid coronavirus disease. So according to DOJ, there's 264% increase. Tan-awon lang nato, grabe kayo siya, spike jud siya pataas ang mga reports. Sa 2019, March 1 to May 24, na ay 76,561 reports of child sexual exploitation or online child exploitation. Well, same date, but on a different year, karon nga tuig 2020, March 1 to May 24, na ay 879,166 reports. So mao ni siya na ning taas jud kaayo ang reports. Now, makunaw na ta man nganong ning taas man siya unsa may kalainan. Of course, kalainan karon nga tuig is there's COVID. And let's see nganong nakaapekto man ning COVID sa online child exploitation. So when the quarantine started on March 2020, we were all stuck inside our homes. Pagsugod sa quarantine, asa man tang tanan? Naata sa atong mga panimalay, naata sa atong balay. So unsa may ato usually mabuhat sa atong balay? Kadug naiuban siguro nagtanom-tanom, nag-arts, basag libro, but then kapuyan sa taana, mangita gihapon taglaing paagi nga malingaw ta. On which unsa man na? With social distancing, lockdowns of lack of structured routines, every week, 7.3 hours ang atong physical activity. So kanang mag-exert tag energy, may uban nga nagsugod nag-workout, nag-exercise, nag-walking, nag-cooking, nagtanom-tanom. 7.3 hours per week lang daw na siya. Well, on the other hand, we spend 30 hours on our screen time every week. 30 hours every week, average na rin siya ha. Nagasigitag cellphone, nagsigitag computer, at ubang sa computer, nasigitag laptop, so or unsa pa na gadget. So if you could imagine, mas daghan pa tag panahon
nga naata sa ato ang screen kumpara na mag-exert ta og physical nga energy sa ato ang or mga activities. Now, is that true or dili? So, kani according na ni siya sa mga research, average daw ni siya. But for me, makaingon ko tinuod yun siya. Okay, nga naman, it's normal man. Nabuta sa atong mga panimalay, wala tay. Naata dili man siya usual nga naata sa atong panimalay for 9 months. So why? Why man na people use digital media during the pandemic? Of course, teaching, learning, and entertainment. Ang ato ang pamaagi sa pag-eskwela ron is through online classes. So, natural na ata sa ato ang mga computers. Kamo, pila man mo kabuok oras nga nag-spend sa computer or sa inyong phone, sa inyong gadgets for your online class. For learning, googling, research, magbasa ta, or for entertainment purposes. Mag-YouTube, mag-Facebook, tanaw sa atong mga crush dira, or YouTube ang ato ang mga ginahan nga K-pop, K-drama, or unsay atong gina-follow, makalingaw man nato. Another reason is one of the ways parents can work or rest. Karon na panahon, kasagaran na pagpanrabaho is nasa jud sa computer. Kay lisod man sad na mo ato sa office tungod sa mga protocols. So mao na siya natong mga ginikanan na jud sa computer sa permi or rest. Kung makapanabaho sila, makato sila sa ilang office, iniguli nila or magtrabaho sila sa gawas, iguli nila sa balay, mag-rest, magpahulay sila, maka-Facebook sila, or sa ilang tanawon, magtulfo. So, mao na siya. Another reason is ang connecting with friends and loved ones because lisod kaayo ikita ato ang mga minahal sa kinabuhi karon. Ato na lang ta makipag-communicate through internet, messenger, video call, kani Zoom or whatever. So, mao na siya nga makipag-communicate sa atong loved ones and friends through internet. Usa pa sa rason ani is exposure to the world outside sa ato ang panimalay. Karon man gud panahon na lisod kayo ta mo gawas, di ba? Wata kahibaw og kanang wata na expect na mahitabo ni sa ato So gusto tang mulaag diri pero di na ta kalaag. So mao na siya nga mananaw na lang tag vlogs, travel vlogs sa ako ang idol ganing adto siya sa dagat. So mao na siya nga feeling nato well nagwatch lang ta naputa sa ana na lugar, nakapa-entertain nato. Another reason is developing skills specific to the video or the game. Tuo po jud ko nga dili man at all times nga dautan sad ning online games. Kay I believe this could develop teamwork or strategy. But don't get me wrong, with moderation, study first, unya ra ang duwa-duwa. So, mao na siya nga, muna mga rason nga nata sa ato ang screen for 30 hours per week. Imagine 30 hours per week. Average lang ni siya. O kabaw, ta inyo sugdin kwenta ang inyong mga oras nga naamo sa inyong screen karon panahon na. Okay. Community Standard Enforcement Report. According from April to June 2020 na ay 1.5 billion nga gireport nga fake accounts. Very important nga dili ni mahitabo sa ato because ang atong information, ato ang personal lives could be stolen from us kwaon sa ato So na 1.5 billion nga mga fake accounts. So mao na ni sila ang mga trolls or unsa na ang mga uso karon nga kawaton jud ang imong identity through making fake accounts. Or pwede po siya nga 9.5 million child exploitation images ang naa sa online. So mo ni siyang naa sa over the internet 9.5 million reports. 35.7 million reports ang adult nudity and sexual activity, ang mga hulagway nga binastos or mga hulagway nga dili angay makita sa uban.
35.7 million ka book reports ani. For graphic violence, na 15.1 million reports. And then suicide and self-injury, na ay reports ani nga 911,000 million. Imagine 911,000 million. And then bullying and harassment, 2.4 million reports. So if you could see, taas-taas jud ang mga reports. Now, akong gina-share sa inyo ha karon is mostly ani kani jud sila are mga kuan lang statistics, mga unsa man jud di ay ang mga panghitabo karon kabahin sa online. Now, of course, this is not to scare you. Wala jud mo na ako gihadlok, wala mo na ako hulgaa, but I just want na makakita mo nga naa di ay ni na panghitabo karon. Now, dili tangan mas scared because mo nang naatay webinar karon para mutudlo sa inyo ha what are the safety skills para mapugngan nato nga dili pa nimo samot ug kataas ang mga online child exploitation. Now, I will hand you sa sunod nga mo speak sa inyo ha. This is that's all. Sige, bye-bye! Is a public school grade 1 teacher. She will be sharing to you some important facts. So please lend your ears to her. Hi, Gen Z! O Generation Z as it is. So, Sir Elviro, thank you for introducing me. And dindot kay kag view dira, sir. And good morning, I Miss Amazing Grace. How are you? All right, kids. Aya sa mo pag-module ha. Hunong sa kajut. Paminaw sa mo bisag gamay, pagahin sa mo gamay nga oras para nako. Okay? Okay ra? Sige. By the way, naka-answer ba mo atong registration form? I hope you do because I will be sharing some responses to you nga gamit kay nato sa ato ang topic for today. So before that, let me share my screen with you first ha. Oh. So, I hope di mo ma-board ani ay kabala ka i-try jud na ako nga unta dili mo ma-board. Okay, this one. So, so kato day mga nang-answer or nang response sa ato ang Google form, ang mas daghan di ang mail nga ning answer ato no or maybe mas daghan ang mail nga nananaw karon sa atong webinar nga naman they took up 56.8% sa ato ang population and girls are only 43.2%. So I hope I hope mga lucky daghan kay mo makatunan ani. Unta i-apply ni nato karon. And walay ni answer og prefer na to say. So sure jud di ay mo sa inyong gender. Very good. Next, mostly nagpuyo sa kani Talibon, Bohol. Wow, you know my heart is so close to Bohol because my best friend also lives in Talibon, Bohol. Nya nagskwela sad siya sa San Jose National High School. So murag San Jose National High School man mostly ang viewers nato for today. So hi, welcome to the webinar. And mostly ang nangapil age 14 o mas daghan ang 29.7% age nag edad og 14 years old. Next. Okay, kani. This is so kanang shocking to me ba? Ngano man, ang akong gihatag dito nga nga platform is only Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Tumblr, Twitter, Snapchat, and Messenger. Gipapilian na nako tulo ka buok most used social media. However, pagtan-aw nako sa responses na shock jud ko kay na-appeal jud ang Mobile Legends. Na-appeal jud ang ML. Na-appeal jud ang gamay mga small lowercase letter nga ML na as gaming. Hala, oy, nagpaila jud nga manduwa ay jud party ta later ha. Add me. Ako ang ID kay secret, bahibawan niya ninyo. So I am also kanang fan of Mobile Legends. So Mobile Legends, appeal ba siya sa social media platform? Yes, it is considered as a social media na di ay. So that is why, sorry kaayo nalimot jud kog butang og Mobile Legend. Kay kasagaran man gud ang sikat karon which is mao mostly nga nigawas nga responses is the Facebook which is 94.6%.
So naay 6% di ay or 5.4% ang dili kaayo mo gamit og Facebook. Wow, how to be you po. Kay ako kay hili kay ko Facebook sad. YouTube, ang nisunod sa Facebook is Messenger. Yes, Messenger is very useful nowadays. So kasabot jud ko nga nung 73% ang nigamit or mostly used social media is the Messenger rather. Next to it is YouTube, which is 55.4%. Sunod kay TikTok. Di na ko mahibong kay kasagaran siya sa mga batanon karon nakahibaw unsaon pag-operate ang TikTok. However, I am not so fan of TikTok kay ba na mag-usas asa ko fan kanang mo ko atong kuan ba. Your base is under attack kanang ana. Mobile Legend man ko. So na ako'y gi-question dito nga, did you try being bullied or harassed in one of those social media mentioned above? So, ang ni-response og yes is 20.3%. Ug ang ni-response og no is 79.7%. So, nalipay gid ko nga mostly ang ni-answer og no. And I hope it is true nga wala dyan mo kasway nga na-bully or na-harass mo. Because why? Being bullied or harassed in social media can cause depression, biya. So that's it for today. Have you ever wondered nganong niabot ta sa point karon nga kada mata natos buntag ang imbis nga mag-ampo ta cellphone ang atong pangitaon? Why? Ngano man kana? It is all about because of the social media. Okay, what is social media? Social media is anything nga maka-communicate ka, anything nga you can see the world just using those small gadgets. So what is online safety? Mao man yung main topic nato ron no. Online safety. So when you have a good understanding of what the internet can do, you can take steps to keep yourself from illegal and unwanted content that makes you feel upset or unsafe. Tinuod, kung kahibaw lang jud ka nga unsa ka powerful ang internet, ikaw mismo managang dayon ka para dili lang jud ka maka-feel og loneliness, di ka maka-feel og depression. Why? Internet can make you feel depressed. Internet can ruin your life. So that is why let us talk about online safety para in town dili mo mag-post og feeling heartbroken sa Facebook. Unya taon ang mang comment sa taon naunsa di kaday okay ra na ay laban lang di ba nya uban kay plastic ra di kay ito. Next will be the important policies to note for safety. Mao man jud ni ang kanang usa sa mga main reasons nganong dili ta safe in using internet. Because of this, impersonation siya, di na siya impersonation. What is impersonation? It is using an inauthentic identity. Kabantay mo to sa una nga nisikat na sa Facebook ang naay kanang clone, palitan, i-search nimo sa ako ang name, duha ka book ang account mo gawas pero ang imuhang kanang account ana usa ra gyud ka buok. Nga naman gi-impersonate man ka, gikopya ang imuhang profile picture, gikopya ang spelling sa imungan, unya igkopya magpalitan maghimo kog account pareha pa gyud account sa pareha gyud tanan pareha features. I-add friend pa jud to ang mga friends nimo. So that is what you call impersonation. Unya mo chat dahil sa imong friends, "Bes, kamusta?" Nya kaning imong friends sa town nga wala kahibaw, nga di dito ikaw mo reply sa town, "Uy, bes, kumusta man ka?" Nya maingon day, "Bes, pautang." O di ba? Nya magpautang sa dayto imong amiga, di ikaw man mahibong na lang kang anong gisingil ka. "Bes, imong bayad nako, bes." Lawi, so that is what you call impersonation. Next, non-consensual sharing of intimate images. So I hope teens unta dili ta mag-send og mga nude pictures of yourself. May hindi ka, ay okay raman kay uyab raman nako, kanang sexy kay ka ba, kanang revealing kay ka. May ka ay uyab raman na nako, best friend man nako na ako'y salig. No, bisan pag best friend nimo, bisan pag uyab nimo, they can be a traitor. Pwede nila ipagkalat ng imong picture.
Unya makita na sa whole wide world. Igo na lang jud ka mo hila. Next, graphic violence. Kabantay mo nga nalipay jud ko sa gibuhat sa Facebook ron. Kabantay mo nang naay mga videos o mga pictures nga ikuan sa i-censor sa daan sa Facebook, miingon sa sila tap to see the video. This may contain images not appropriate for your age. Nga naman, some of it contains graphic violence nga makapa-trigger. So kabantay mo anang sa title anang salida karon, Megan is missing ba na? Nga it contains triggers nga if makakita ka to katong mga uban nga na trauma, mubalik ang ilahang trauma, mabalik ilang trauma and then maka-trigger silang panghuna-huna and others hinuon nga imbis na ayo na sila sa ilahang trauma, mas musamot na hinuon or mubalik ang ilahang na feel sa una. Next, human trafficking. Ang social media nowadays or the internet, they use internet for human trafficking. So others kay mubaligya na sila bata for na kanang online sexual activities na uban bitaw kanang sikat kay ang Cebu karon because of that kanang online trafficking or human trafficking because they use kanang mga bata ilang their parents will sell them to the internet to the mga foreigners nga pedophile nga they want children and then miingon din sila okay take off your clothes ang bata lang sa town kay mahadlok sa ginikanan or ang bata taon nga nahaylo sa kwarta ilahala sa magbuon sa nila ilang sa nina and then didto asa naman ang dignidad anak sa bata wala na kay gibaligya man so that is what you call human trafficking. Next is using the internet can be a main reason of being bullied or harassment. So ako, kasuway ko ani in social media nga I am bullied or harassed. Sa ML ra bitaw kada kaning mga bobo sad kay kumuduwa ba. So i-bully din ko niya tank user man ko may siya bobo tank. So I can feel depressed at times pero di man kanang ma-move on naman sad ka. Nothing so serious naman sad. Then in Facebook, kabantay mo anang mga laway sad kay nga naong ba. And then you gamiton imuhang naong for fun, ipang-share din sa mga tao niya ang mga reactions sa taon kay haha sa taon. So kung ikaw ana ba, ikaw ana nga gipang-share imuhang naong unya react dayon sa mga tao og haha, ikaw dili ka masakitan ana. It is a form of being bullied. It is a form of bullying and harassment. So beware of sharing kay kanang tao nga inyong gisharean, kanang tao or picture nga inyong gishare or video nga inyong gishare, naana sila right nga kung kisa man to ang tanang ni share, pwede jud mo ipadako. Next, using the internet can be one of the main cause of having suicide or self-injury. Na naman dira man nimo makit-an kung unsaan pag-suicide, unsaan ang self-injury or naay makapa-trigger nimo or naay magsisulsol nimo baka bantay mo atong Momo nga app nga mo chat nimo nga kill yourself o stab yourself with a knife. So usa na siya sa inyohang bantayan in using social media. Next, nudity kani akong gisulti. Nude pictures or videos imong ipang-send or ganahan magtanaw-tanaw mo porn or kamo mismo ang naghimo og porn, please no. Note for safety, no, you don't do that. Next is child sexual exploitation content. Kani siya using the child, katakong giingon ninyo ganina nga human trafficking. Ang kalahian na sa human trafficking because they also use as adults kaning child from the word child. So mga bata ilang ipangibaligya nila ang lawas o ang kalag sa bata. In what ways? Kay bao na mo ana, it is not new to you. Naanay ka ng mga dark web, nga dira moingon dai sila nga I want 6 years old. And mind you, naabi ipangbaligya nga 1 month. Mao na diri ang usa sa big issue diri sa Cebu kay ultimo 1 month ang pinakabata nga gi-sexual exploit is 3 days old.
So sad, nahitabo na diri sa Cebu. Nahitabo na siya bisag asa. But ang mas nibutog yun nga issue is diri sa Cebu. Next, what are the hazards? Online friend request. Sa Facebook gani, naa kami nahibaw-an nga ni online friend request, tan-aw na dyan na ninyo ang picture, no? Ang profile picture. Igtanaw, hala, gwapo. I-add ko ni. Hala, gwapa. I-add ko ni. But without knowing, unsa dito siya, wata kay ba poster dito. Nya mo chat dito niya, mo wave dayon, replyan sa dayon ni mo. Eh, kuman reply, may nga din, send nudes. Di ba? That's, usa na siya sa hazards. Next is online identity theft. Kay ba na siya kay taani, kanang kawaton ay mohang picture, kawaton ay mohang now. Labi nagtanang pictures nimo naka-public. Kanang usa na siya sa main nga kanang reason nga nung makawat ang imong identity kay ultimo ang imong lugar, kung asa ka nagpuyo, ultimo imong birthday, imong gitugan sa tinuod, tanan nimong activities ginamay day nimo, pwede mo na siya i-identity theft. Gamito na siya for scam. Ya ikaw taon nga inosente, wa kay mabuhat. Yan naman, gikawat man ang imong identity. One example of that is this. Nakoy friend, kani katong uso kayo sa Facebook ba nga naaga nimo himog poster account nimo. So ako ang friend ni chat siya kalit ning add siya ning friend request siya. Then I know that man, I know that person man. So gi-accept na ako. Taod-taod niingon siya, "Hi Chi." Di ako sige replyan, "Oy, hello, kumusta?" Ito share na siya nga, "Chi, nagproblema jud ko kay ani ana, naglisod meron. Chi, na kay 500." So naingon jud ko nga, "Oh, naa, asa man ta mag-meet? Pwede i-GCash lang, di ba? Uso man ka ng GCash karon." Di naingon ko nga, "O sige, GCash lang." Paghibong ko, nikalit man og the day after, wala pa ko nakapasend sa GCash, pero the day after, ni-post ang ako ang amiga sa iyang original nga account nga, "Please, kung ning chat ni ninyo, ayaw nigtagda kay dili ni ako." So as in, I was thankful that time nga wala jud ko nagdali-dali og send niya og GCash ato nga money. Because if I did, na-scam, usa ko sa na-scam sa iyang poster nga account. Next, one of the hazards is unwanted sites. The example, pornographic sites. O kani mga batan-on no. Ambot lang. Ako ang mga estudyante, mas nakahibaw pa na ako sa mga porn sites. Ako wala dyan ko kahibaw anang mga porn sites because wala man mi nagtubo nga ang internet is side by side na sa among living, everyday living. However, ang mga bata karon kahibaw na jud sa mga porn sites. And even in YouTube, gamito na nila for porn sites. And I hope dili mo usa sa mga nagtanaw ana because you are still young and not too old. Please don't destroy your future by watching unwanted sites. Next is pop-up ads. Unsa man ang pop-up ads? Kabantay man ang mo tan-aw mo YouTube na naalay mo kalit og ads nga gipakita. Oh, so niya kamo kay interesting kay siya nga topic, nagpagtan-aw niyo sa headline nga, wow, murag nindot man jud ni. Inig ko ano niyo click ninyo ana kay inyong i-visit na nga ad. It is a scam di ay. Unya lipat-lipaton sa dayon mo niya kay mga bata pa man mo dali pa kay mo mada. Imagine ang mga nangattend karon is 14 years old. So sa unang among time no wala jud mi ang webinar, but because of this pandemic o di ba nakat-on sa webinar. So I hope likayan na ninyo ang mga pop-up ads. So, here are my tips for you. Kaybaw jud ko nga kahibaw mo unsaon pag-avoid aning mga butanga. But let me just remind you, kanang take note ha, remind, R-E-M-I-N-D. Remind na lang dyan niya ako, reminders na lang dyan niya ako because I know nga kamo mismo nakahibaw sa mga dapat ninyong buhaton para ma-safe mo sa paggamit og internet. First, inform. Take screenshots and show it to someone you trust. Like imong mama, imong papa, imong ate. Palitan na ay ning ad ninyo or na ay ning chat ninyo nga something murag dili man jud ni, murag lahi naman jud ni oy.
please take a screenshot anang now nga ug ipakita niya, te, mama, awa man ni chat or pa, awa man ni chat, mao ni ang gi-chat, law-ay kay siya gi-chat. Ipa-inform gid ang inyong parents. Ngano man, your parents can make a move para ma-save mo. Next, palitan na ay ni chat ninyo, na ay ni friend request ninyo, then you don't know that person. What will you do? Do not respond. Just ignore. Pasag di ina, it's not your loss nga kanang dili jud ka maka-chat niya nya. Labi nag everyday na mo nag-chat and then you don't know that person. Please beware. Kung mahimo kay ma-ignore, i-ignore. Kung mahimo nga i-block nimo, i-block because your safety is at risk. Kanibiyang mga girls no. Okay, I am referring to girls jud. Kaya naman, makita lang gani because I've been there labi nag ing-ana nga age nga teenagers chatan lang gani og kanang gwapo nga laki, gwapo sa profile picture, ambot na kas personal, gwapo basad. Hala sad ang heart sad sa girls ba magdugdug sa dayon. Mo reply gyud bisag wa ka ila. Wa ta kahibaw poster na dito, wa ta kahibaw drug addict to or na wa ta kahibaw rapist di ay to. So please ayaw taon. Next. Manata sa 1, inform. Manata sa 2, do not respond or just ignore. 3, check and update the privacy and security settings of your social media. So that is why ako mismo sa akong Facebook, ako ra, na-adjure kay settings sa akong Facebook nga ako ra dyan makapost sa akong timeline. Kana ako ra dyan makapost sa akong timeline ba kay labi na ako'y friends nga mga bastos, itag ko kalit niya ang video kay mga bastos. No, I don't like that kay labi nag-teacher ko. Makitaan sa ako ang estudyante, mga friend na ako nga students, mga friend na ako nga parents. Kung saan nalay masuti na ako. So that is why ang security and privacy settings sa Facebook, ako adyo nang gi-only me nga ako ra jud ang maka-post sa akong timeline and then if naay ganahan mo post sa akong timeline dapat pa sila mananghid na ako. So you can do that too para di inyong Facebook dili masudlan og mga law-ay kayo nga pictures because I want to see my Facebook nga wholesome gani and also my Instagram naman sa ko Instagram. However kaning ako ang ML di mo kay ko tigkuri-kuri gud kuan naman ko magduwa raman ko. So wala pa ko ka-check jud sa privacy settings sa ako ang Mobile Legend. Next is 4, keep the evidence. So panlitan ongoing na ang pagbinastos niya or mga kanang lahi na jud iyang chinatan. What will you do? Pang screenshot, keep the evidence kay may nag-ugma trace na sa mga kanang authority at least naka ebidensya nga mauni iyang gichat ay bastos kay siya ay niingon siya ging aning ana. Then next is report it. Ayaw dyan na i-keep sa imong self. Tinga naman if i-keep na nimo sa imong self no ikay luoy. Next. Ay, maora di ay to. See, mubo na kayo no. So, thank you for listening. So, I hope daghan mong nakatunan and please, i-comment down below kung naamoy ka ng mga na-missed out na ako nga mga tips nga kani effective ni siya ma'am for having online safety. And by the way, kids, naami ka ng makakuha mag certificate ani nga webinar if you click the link kamo ang i-post below. So naami link na ibutang or i-comment down below, then i-click to ninyo for the certificate. So I hope you have fun today. And by the way, sa katong mga ning response of Mobile Legend party taon niya, i-comment down below ang inyong ID number, email number ay sa inyong Mobile Legend. Okay, bye! I hope you did enjoy and learn from our very informative webinar. Sige na, padayon na sa pag-answer sa module. Unya, hapiton dayon ang scroll sa Facebook, unya mag-Mobile Legends pagyod. At pila pagyod ang TikTok. But oops, di man i-apply ang nakatunan sa paggamit sa online safety skills. Bye!